Ani nga video atong tubagon ang pangutana kung apple ba gyud o mansanas ba ang prutas nga gikaon ni Adan ug ni Eva. Ang pulong sa Dios nagaingon, kung mahibalo kamos kamatuoran, ang kamatuoran maghatag niyo kagawasan. So God bless sa matag usa ug naamoy mga pangutana, pwede mong mo comment sa ato ang comment section diha sa ubos, and then sa sunod nga higayon pwede nga inyong mga pangutana moy ato ang pagatapikon. God bless, glory to God. Daghang mga nagtuo nga ang gikaon nga prutas ni Adan ug ni Eva mansanas or apple gyud. Tungod kay daghan kayong mga books o mga basahon nga mga gipanghatag sa mga religious nga mga katawhan nga diin adunay mga picture dito nga ang gikaon gyud nga prutas mao gyud ang apple o kaning gitawag og mansanas. Ug gawas pa niana doon na po nagtuo nga apple gyud tungod kay ang mga kalalakin daw adunay gitawag og Adam's apple, no, di ba kaning nadiri sa ato ang liog sa mga kalalakinan gitawag man ni dag Adam's apple. So ang myth ani, ang folktale ani is sadyang ning kaon daw si Adan o mansanas mo ni nga ni purma daw, no, apple sticking in the neck of Adam, no, mo ni purma daw apple sa tutunlan, no, munang gatuog gyud ang kadaghanan nga apple gyud ang gikaon nilang Adan o Eva. So alang kanato karon unsa man gyud ang tinuod ani? Tinuod ba gyud nga apple or mansanas ang gikaon nilang Adan o Eva? Igsuon ang Biblia gaingon in Genesis chapter 2 verse 9 na nagayon ang pulong sa Dios. Genesis chapter 2 verse 9, ipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot o mamungag mga bunga nga maayong kanon sa taliwala sa tanaman diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kaybalo unsay maayo ug unsay dautan. So dinhi gisigutan ining maong pulong igsuon nga ang ngalan sa kahoy nga katong nas taliwala katong duha ka klases kahoy is katong kahoy nga naghatag og kinabuhi ug katong kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo unsay dautan. So walay gi mention diri igsuon nga apple or mansanas. So nganong nahitabo man nga daghan man gyud nagtuo nga apple or mansanas gyud ang gikaon lang Adan ug Eva. Tungod kay pag-translate man gyud igsuon sa Bible into Latin, kunya ang apple, ang Latin word sa apple is kining gitawag og malum. Unya aduna poy word nga malum in Latin nga ang ihang meaning sa English is evil. So ilang giila nga ang apple is evil. So that's why moto ang ilang hingalan nga apple gyud ang ilang gikaon ni Adan ug Eva kay nagrepresent siya sa dautan, no, evil. Pero wala man igsuon gisgutan sa Bible, no, na sulagma lang nga atong pag-translate sa Bible nga adunay word pod nga malum nga which means evil, o atol pod nga ang apple Latin word sa apple is malum pod. So that's why nagkapareho ang meaning mo nang gihimo nila nga apple gyud daw ang gikaon ni Adan ug ni Eva. So wala gyud specific nga gimension igsuon ang Bible nga apple gyud o ngalan sa prutas gikaon ni Adan ug ni Eva, kundi ang Bible nagaingon dito nga kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. And then lain pa pud igsuon nga ang maong gisigutan nga kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay dautan dili na pud siya available during sa nakagawas na silang Adan ug Eva sa Garden of Eden. Atong hinumduman nga gipagawas sila sa Garden of Eden. Subot sabot dili na available ang maong prutas sa gawas sa Garden of Eden. So wala siya iyong similya nga nakaturok sa gawas sa Garden of Eden. Naagos siya dito sa sulod. Atong hinumduman nga wala nay makasulod dito balik, wala nay makakaygipaalihan sa Dios o mga kirubin. So atong pasahon ang Genesis chapter 3 verse 24 nga nagaingon ang pulong sa Dios, ipapahawa sa Dios ang tawo ug gibutangan niya ang silangan sa tanaman sa Eden og mga kirubin
ug usa ka espada nga nagdilaab ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. So atong hinumduman nga wala nay makasulod dito dunay kirubin, dunay espada nga nagatuyok-tuyok. So sa butigsoon walay si bisan kinsa nga nakasimilya atong maong prutas. So wala gayoy ni turok nga lain kundili giminsun lang dito katurag yun nga naa sa taliwala. So wala nay lain pa nga naturok dito sa gawas sa Garden of Eden. So dili gud siya mahitabo nga mansanas. Dili na available ang maong prutas sa atong time karon kay gibabantayan na ang Garden of